Okay, mga adlaw sa tanan. So ang atong isgutan karon is addition of decimals. Ug mo niya itong mga steps. Ang atong steps una is write in column. So ang kaning yung nakita kani horizontal man dili ni siya in column. So ato siyang i-vertical og forma unya ni ato makita ang saon. So sa in column kinahanglan ni align nato ang decimal point ug i-align sa nato ang place value. Unya masabtanan yun sa meaning ng add 0. Then inig mahuman na nato in arrange in column usa pa ta mag-add gikan from right to left. Nya ako sa na-explain ang carry unya. Then iguman na nimo add sa tanan usa pa nimo ibutang ang place the decimal point below the aligned decimal points. O sige. So atong sugdan since kani di man in column atong i-arrange in column. So ningon diri align the decimal point. So, duha man ni 51.39 plus 23.7. So, nakoy duha ka decimal point. Kana akong unahon og suwat. Muna in column. Ang usa sa babaw, ang usa sa ubos. So, kani sa ibabaw, kana sa ubos. So, ingon diri align the place value. Nanion ako, kani akong unahon. So, nakoy 1. Padung ko nga duha. Yeah, 5. So, manukad ko sa tuldok. Then gikan sa ngari na pod padungad to so 3 ug 9 dili na ko sikiton aron dili ko maglisod niya. Then ari na ko kani 23.7. So gikan sa tuldok 3 ang naguna din 2 ha. Ang pagkasuwat akong gibot pasabot dili ang number gid nga 23.7. So gikan sa tuldok ang unang nasuwat 3 then 2. Gikan sa tuldok padungad to kay 7. Mo na ibot pasabot sa align place value. So kada usa ka number sa babaw na usa ra ka number nga tungod sa ubos dili pwede nagsikit, ayaw isikit kay maglibog ka. Ningon diri add 0. Nganong mo add kog 0? Mo add lang kog 0 kung naa sa mo ni ang tuldok ni naa sa right nga way katupong. Priya ani si 9 walay katupong no. Mo add ko diri og 0. Itupong ra. Pero kung diri sa kilid sa left, diri nga side, mao ni tuldok niya, diri nga side, nya dili magtupong, ayo butang 0 ha. Ang kanira tuldok niya padung diri. Kung nay dili katupong, butang yung 0. So karon natupong na. So mag-plus na ko. So manako diri sa column, align decimal point, align place value, naka-add na ko 0. Mag-add ko from right to left. So gikan sa right. So mo ni ang right diri. So, dili ko magsugod din Ari ko magsugod. 9 plus 0 is 9. Okay? Then, man ako diri. Magpadong ko nga to. 3 plus 7 is 10. Mo ni hinungdan nga nung atong i-align. Di ba kung 10 diri unta ang 1? Pero dili ako isuwat si 1 din ha. Kay mo ni ang carry. So, si 1, ako sang isa ka din kay mag-plus pa man ko diri. Ayaw diri suldo ka, di man na number. Aritasan ng mga number lang. So, asa nagikan si 1? 10 man, di ba? 3 plus 7 kay 10. Ang 0, mo akong gibutang diri. Di ba? 10. Kani, akong gibutang din ha. Kani nga 1, mauni. Gi-carry or gitongtong. Okay? So, karon na ko'y 1 diri, na 1 ug na 3. So, nga na siya, 1 plus 1 plus 3. 5. Then 5 plus 2, 7. Manako sa add, arin ako, place the decimal point below the aligned decimal point. Di ba na-align ni ang decimal point? Gani? Ang answer, butang nagtuldok sa ubos, kay nagtupong ra sila. Huwag mo na itong answer karon. Arita sa sunod, 24.1 plus 5.024. So, atong iunag butang ang tuldok. Dayon, 4 og 2. Dayon 1. Numdumi nga ayaw kay gisikit. Arin ako. So, giyan sa tuldok, 5 ra. So, ayaw diri ibutang si 5. Kung diri nimo ibutang si 5, masayop ka. Okay? Kinahanglan, duol man siya sa tuldok, diri siya. Ayaw po ni butang 0. Okay? Mubutang ratag 0, ngari sa side, pika side. So, ingon ko ganina pag diri pa, magbutang ng tag 0 unya. Kung walay katupong. Okay? So, arin na ta. 0, 2, 4. Di ba kani tuldok niya kani sila nasa right? Kani way katupong si 2 so butangin nagkatupong. Si 4 butangin og katupong. Okay? Diri ayaw ra ni butangi.
Manako og right hand column, mag-add na ko. 0 plus 4 kay 4. 0 plus 2 kay 2. 1 plus 0 is 1. 4 plus 5 is 9. 2 plus wala is 2. Manako add. Aray na ko, place the decimal point, ubos ani. Okay, so mo na ang answer. Arita sa last nga example. 2 plus 3.27. Mo na yung problema ron. Kinahanglan ko no i-align si decimal point. Ngari, na decimal point, so na-align na to. Ngari, na decimal point, na-align na to. Kani si 2, may decimal point. Ngani rin na siya. Di ba kung magsuwat ta og numbers sa papel, ngani na to. 1, 2, 3, 4. Pero, ngano na tuldok sa ubos? Huwag yun yun. 1 point, 2 point, 3 point, 4 point. Wala. Okay? Kung na whole number, pwede na nimubutan og tuldok sa right. Pwede ha. Pwede na siya tuldok sa right. Bisag wala pa siya gisuwat ganina. So, ato na nang ganion. Tuldok or point, decimal point, and decimal point, kana siya ang dinhi. Ay siya gilayo ha. Dayon, karina ta sa 3.27, 3 din ha. 2, then 7. Dayon, mag-add ta og 0, kay wa man ni natupong din he. 0 og 0. Mag-plus ta. 0 plus 7 is 7. 0 plus 2 is 2. 2 plus 3 is 5. Dayon, place the decimal point. Din na. Mo na itong answer. Kung ay pangutana, i-comment lang sa ubos. Salamat.